Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow. Ngano ka? Misung nasabag imong ka-live-in sa bahay. Unsa? Kitsa may nanawag nimo? Si Sarah? Ang detective. Nasundan di siya sa detective? Yes. Og nalipay ko nga gituman di ay gyud sa detective ang akong gisugo niya. Iya na sang gipakauwawan si Sarah? Matod sa detective, pulos ko no mga lalaki ang miatubang niya. Og nakita sa detective nga birahon unta ni Mateo katong babayhana og pasudlon. O, unsa? Nasuko ka ba sa gibuhat ni Mateo sa imong ka-live-in? Wa maoy. Nakugang lang ko. Nganong gibira man ni Mateo sa imi ug pasudlod unta? Tingali, maoy gipina ni Sarah nila. Nga kun muadto katong babayhana, pasudlon ni aron sila makasulti. Gusto laging mahibawaan ni Sarah nga nung hasiun siya. Dili mayo magkaatubang silang duha, ma. Dili ka gusto? Ma, di ko gusto nga pakauwawan ni imi si Sarah. Maamo nga ako manghod. Ambot basab nimo eh. Pataka man lang kag pamunit o babae. Imo para bagyong gi-live-in. Ma, nagmahay na ko. Uwan na tayo angay kabalakan, ma. Kaya nasundan man ka sa detective sa imi. Hinuon. Mahimong may nindot nga ibalita nako ang detective. Hibong manggubugart? So may mga bungan dong. Gunit ko kamots monster. And then, Ako kurog. para ka na. May buong ka? Ngano lagi? Gunit ko kamot Sarah. Kurog ko. Di ka magahi. Kurog na ka. Tigay. Kahi mo lawas ba? Yung kurog na ka. Lagi. Ngano ka na dong? But lang. Mao gani ibong ko. Gunit ko at monster. Ako kurog. Ang intog mo kurog ka dong. Kay monster ti mo gigunitan. Tingali pahiton ka. Kay isubi ng mga monster. Ibong lagi ko bugard. Diretso lang nakugunit kamot monster. Oo niya, bira. Tingali, naanad ka na gunit. Sige magkakagunit sa kamot ni Sarah. Wala oy. Kung magunit di ka sa kamot ni Sarah, kurtihan di ka? Kurintihan? Kurtihan ko! Kana bang murag dunay kurinti ang kamot ni Sarah ba? Nga napakurog ni mo? Patay ko! Di buot. Paitan eh. Di man kurinti nga makapatay sa imong kasing-kasing. Ay, kasing-kasing na noon. Makapatay na mo dong ang kanang muikap ka ni Sarah. Unsa di ay bugard? Kurinti nga nagakikan sa imong kasing-kasing. Unsa na oy? Ako sabot. Kana bang kini ba? Kini. Lo, Kini ang imong kasing-kasing. Parehas lagi mo, Sarah. Tudlo, sad niya akong heart. Dong. Basig. Na-inlove ka na ni Sarah. Unsa na? Naigugma ba? Naigugma na ka ni Sarah? Kanang, kanang, ana-ana ba? But ay, ako sabot bugart, oy. Ay pag binugo ko dong, paningkamot na biya ko. Pasabot naman, paningkamot ko pasabot ni mo. Imo na kong asawa Sarah. Natural magana gid mo. Susumbong ka, mama. Sumbong ba ba? Paita na mo dong, ay. Pasabnon na noon ka ha. Imo sa ko isumbong ha. Suguti ka. Nga, maputbol ako. Di nakatrabaho din eh. Nagkakita na ko. Mingawon ko nimo. Mingawon sa ko si mong bagay. Mm, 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 mm,
Ngano di man jud ko sabot, oy? Sabot mo ikadong. Bride ko ka. Di lang ka mo angkon. Unsa ang kunon nako bugart? Nga mukuro ka kung gunit kang Sara. Kay doon na may nagpagbati niya. Nga in love ka niya. Doon na kayo pagbati niya. In love? Ako in love, Sarah? Kana, mo na. Pero di lang ka mo angkon nga na in love ka niya. Kay... Kagwapa na, Sara. Ya, ikaw, gwapo daw ka. Ano matlong kang gunit niya? Kuro lagi ko. Bangaan mo. So ay gunit ang kamot niya. Ibutang sa imong Asa? sa imong dugan. Nya, bingong kang Sara. I love you. Sumbong ka, Sarah! Sumbong ka! Kamatay ba ni mo dong? Ikaw pa'y tudluan, ikaw pa'y masumbong. Bahala ka day. Tingalig mo hila ka. Kung ilogon sa mo maguwang si Sara, bahala ka dia. Di na imo, oy! Di ko sugot! Uy, ang akong cellphone. Wa ba ka di madaot? Murag kahapon mamanin akong gi-charge. Ako ning ibto ng charger, B. Wa ba ka di madaot, no? Nalimot pansad ko, eh. Away noon, kung nadaot ni, malas lang. Wa man sa dinoon ko magkinahanglan ini. Uy, hala. Na-charge ko lang ako cellphone. Ako inong i-open aron. Masiguro na ako kung wa ba ni madaot. Na-open ang akong cellphone. Oh. Uy, hala. Kadagang message. Nagmata na hinoon si Inday Barbie. Ako lang unang taguan din niya akong cellphone. Wa man manawag si Anton aron sudyaan ko nganong miadto ko sa ila. Tingalig busy siya. Kaya hapit naman ko mahuman ng ilang building. Ako hinoy manawag niya. Unya, mangumusta. Okay ba itong pag-interview na ko sa kong mga applicants, ma? Okay kaayo, Anton. Ang ngayon, kakaayong nakigdeal sa mga applicants. Thank you, ma. Mibagting ang imong cellphone. Uy. Tubaga. For sure, ang imo ng kalibin. Tingali gigutom na. Kadiyot, ma. Amy, nanawag lagi ka. Ako na lang nawag ni mo aron mangumusta. May noon nga nakauna ka sa pagpanawag na ko. Busy gigay ko. Karon pa gani mi kapaniod to ni mama. Maayo di ay ka naniod to na ka. Ikaw re. Ay, nalimot ko nga na ka man di ay diha sa layo. Ay, naghuwat-huwat ko nimo. Ay, Amy, Nakasugod ka na? wa pa. Pero nanawat kog mga aplikante og nagsugod na sa kog interview sa mga applicants. Kanusaman mo pa uli si mama nimo? Ako na siyang pugnan kay gusto ko nga patambungon ko na siya sa opening sa among branch. Madugay pa di ay tang magkita. Kung muapas ka dayon, ang magkita din ta. Layo asad nimo oy. Ipaniguro ko nimo nga malingaw ka diri. May mo masag nga magnegosyo ka diri. Aron ka malingaw. Ako sa nang una-unaon. Kining nahuman na magpaniod to si mama o mamalik na mi sa office. Dili ka na makiksorti na ako. Ako mo ay manawag nimo, okay? Wa gid siya maghisgot sa akong pag-adto sa ila. Wa gid kay misulti niya. Kadtong kingalan og Mateo. Abno gyud. Kusog pa gyud kay manggunit. Maay gani kinakabuhi ko. Otro po tong baboy nilang katabang. Apil-apilon kaayo. Naglagot na ba ko atong tambok? Siya'y nakaingon nga nung nalangkat ang akong bra. Mubaos gyud ko ninyo.
Ngano ka, Mateo? Ngano di ay Sara? Mitutok manggod ka na ako. Do na unta ko sulti nimo. Hadlok ko. Ngano mahadlok man ka? Suko unya ka. Dili man ka na bastos, Mateo. Butlang? Sibot lang. Wala ka makasiguro kung bastos ba o dili imong isulti na ako. But lagi. Kinsa may nagtudlo nimo sa imong isulti na ako, be? Si Bogart, no? Lo, nganong kabaw man ka, Sara? Tungod kay kamura may perming magsulti. Tugani ko, be. Kung sa gitudlo ni Bogart nimo? Di ko, oy. Suko niya ka. Ah, so sa ato pa, bastos gudi ay may gitudlo ni Bogart nimo. But lagi. Pero, murag di man. Unsa di man? Di lagi. Unsa lagi gitudlo ni Bogart nimo? Ibong manggod ko. Kung gunit ko imo kamot, kurog ko. Hmm? Pero katong gunit ko kamot monster o wako kurog. Ang imo man siyang kontra. Maotong wa ka mangurog. Naglagot man kaniya. Maudyay o wako kurintihi kay lagot ko niya. Ha? Unsay wa kurinti? Zaoy. Wan ako kasabot. Unsa lagi gitudlo ni Bogart nimo? Sulti na, Mateo. Kuan. Sara. I love you. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!